manaa kaninyo. Manasa kanin. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayawan ikaw, O Ginoo. Og dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutanas sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya sulatig-sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises, kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan, sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki o babae. Tungod niini mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug makighiusa sa iyang asawa, ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Sa didto na sila sa balay, nangutana ang mga tinun-an kang Hesus mahitungod ning butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babae, nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babae nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki, na napaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, dinhi sa kalibutan, ang mga hinimo or ang mga creatures, between sa creatures na naay mga kinabuhi, ang mga tanom, tapos na ang mga hayop ug mga tao, ang mga tao ragyod ang naay kapasidad na mubuhat sa mga butang na naay future, no, naay objective. No, maigsoon ko ni Kristo. Ang mga tanom limited ra gyud na sila, no? Kung ang tanom itanom nimo gamay, di gyud na siya modako, mahimo siyang bonsai, no? Unya kung ang mga hayop usab gitawag na natong estimativa sa Griego, or gitawag nato na siya na instinct, ang kanang ilang pagbuhat aron lang sa kanang ilahang immediate or kanang duol kaayo na panginahanglan. Mukaon sila kay gigutom sila, dili gyud na sila mukaon, no, kay para ma-nourish, no, mo nang dili gyud na sila mag half rice ang mga hayop, no, di na mag half rice kay ngano man wala nagpagkaon nila is what is immediate through instinct kay gigutoman. Pero ang tao, mga igsoon ko ni Kristo, mubuhat sila butang kay ngano man naay katuyuan. Munang nindot kayo pamalandungon ang pangutana ni Jesus, no? Ngano kinahanglan man sila, ngano naguna-una man sila makigbulag? No, unsa ka hay rason, mga igsoon ko ni Kristo, no? Most of the times, no, do dili tanan kasagaran gyud, no, kay naay hunahuna siguro na makigminyo og balik, no, mga igsoon ko ni Kristo. Well, daghan pud mga rason ato ang masabtan kay naa man po'y mga pagpuyo na gubot, no, mga igsoon ko ni Kristo. Ug wala gyud na siya gitolerate sa simbahan. Ako ang isulti na wala gyud na gitolerate sa simbahan na kung naay mga abuse ato ang hinumduman na ang Ginoo dili malipay. Kung di na sa inyohang kaminyoon, mga igsoon ko ni Kristo, na ay pag-abusar, emotional or physical, no? Maingon gyud ang simbahan na palayaw na pagpuyo ug usa kay nga naman basig imong ikamatay. Pero maingon ang simbahan, di gud maingon na dili po na siya rason aron, or you don't have the license, no, na makigminyo ka og balik, no, kundi para lang napapag-save sa imuhang kaugalingon, because naay nindot kaayo na meaning ang kaminyoon. First, ang kaminyoon, mga igsoon ko ni Kristo, usa na siya ka covenant. If we talk about covenant, dili na siya kontrata, ha, na between parties.
And that parties usually are equal parties, no? Equal na sila, no? Equal. Pero ang covenant, mga igsoon ko na ni Kristo, kung ato ang tanawon, it is somehow a favor given by someone na mas labaw ngadto sa iyahang nakita na angayang tabangan. But pasabot, if we talk about covenant, it is God who initiated sa covenant and allow man to participate. Akong balikon, mga igsoon ko na ni Kristo, if we talk about covenant, it is God who initiate mao'y nagbuhat og una. Ibuhat sa unang lakang ug iyahang gitugutan na ang tao mo partisipar. That's covenant. And that covenant of God, mga igsoon ko na ni Kristo, bisang unsa pay buhaton sa tao, dili na siya maputol, dili na siya mawagtang. Ug kanang covenant, for us to understand, iyang gihinumduman na mao nang iyahang kabubuton sa kaminyo. Hopefully atong masabtan, mga igsoon ko na ni Kristo, that God initiated covenant kay tungod sa iyahang paghigugma ug paglantaw ug maayo alang sa tao. Hinaut-unta ang couple o ang asawa ug ang bana na musulod sa kaminyoon na ay kanunay na paglantaw kung unsay maayo sa iyahang asawa ug sa iyahang bana first, and lastly, mga igsoon ko na ni Kristo, sa ilahang mga anak, and for the whole community as well. Pero ang pangutana, mga igsoon ko na ni Kristo, unsa may mindset aron ang kining covenant kanunay nato ibutang sa ato ang una-una. Munang dinhi sa ato ang ebanghelyo, ato ang nadungog ang Ginoong Hesus na naghatag og example sa usa ka bata. Gipahinumduman ta, mga igsoon ko daan ni Kristo, na diha sa usa ka bata, we are somehow gipahimatngunan kita against childish insecurities. No, kabantay mo sa bata, no, kung naay duwaan, no, naay mo likap na laing bata sa iyang duwaan, masuko maghilak, magtantrums. Hinaut unta kita, mga igsoon ko daan ni Kristo, dili unta ingon ana nga tuang huna-huna. Kung makita ta sa atuang mga igsuon na naay mga opportunities, dili unta ta masuko, dili unta ta mangluod nga naman siya, Lord, naa ako wala. No, mga igsuon ko daan ni Kristo. Wanang usahay makita ang mga manag-asawa, oy nganong iyahang bana buutan man kaayo, nga ako ang bana dili man. No, yan no. Dili unta ta maghuna-huna, na maghuna-huna ta na somehow na murag wala tay grasya. I tell you, my dearly beloved in the Lord, the grace of God is so mysterious. Sa mga tao na naay faithfulness, bisan pa man og dili nindot kayo ang ilahang kaminyoon, makapahatag silang nindot kayo na ehemplo, nindot kaayo na klase na tan-awo na kinabuhi, labi na sa mga tao na duol kanila. No, may isuon ko na ni Kristo. Because in Jesus, allow the child to be seen by his disciples, na silang atubangan, giimbitar kita to have this childlike maturity against childish insecurity. Ug ato ang katunan, ang kining gitawag nato na childlike maturity. Unsa nga childlike maturity, no? Na diha sa usa ka bata ang ilahang superhero, ang ilahang number one, no? Ang ilahang somehow where the world revolves na sa ilahang managinikanan, no? Ay isuon ko ni Kristo. Hinaut unta na ato ang makatunan ng ato ang kinabuhi, ang ato ang kalipay revolves in God alone. Unya, sa mga kalipay sa inyong mga partner, sa inyong mga anak na maigsoon ko ni Kristo, gitawag na siya pakapinbubot. No? Hopefully, we understand that it's pakapinbubot. No? Kaya kung pakapinbubot, mga igsoon ko ni Kristo, kung wala na, it does not matter. Kaya nga naman, naa naman nato ang gugma sa ato ang Ginoo. And if we have such mentality, especially sa mga minyo, dina sa mga asawa o bana, then dili na sila makahuna-huna pa upang itag laing kalipay.
through other people, through other things, because they have established their happiness, their joy in the one true God and the only source of our happiness and our joy. Hinaut unta mga igsoon ko da ni Kristo ato na siyang pangayoon na grasya. Amen.